ni ay nata kanunay sabay. Sige na tagpanghinlo, loto, wala lang jud. Vice versa na lang jud. Untay laag pud ko. Uy, ita pud ko. Naa? Nalagi kuan sa lamisa pero way sudan pud. Ita pud ni. Uy, siyempre toras taas nagduwag ml, di matog. Kita ni kayong tanga ni, uy, dami abiyaan. Way kahumanang trabaho sabay. Kita. Laiti, uban ni sa kuta? Manglaag ta kay sige na mataganis na aras bay, sige nag-cellphone, o di mag-cellphone, manghinlo, murag na board na jud kadyo ko dari. Lami ilaag to sa mall or sa kanawa ba? Tao banta ta, pag-andam na diha. Tiyan, hero ko sa bahay, tiyan. Ay, hindi ka po yung maglakaw. Gusto na dito magligad diri. Sus, arte jud din bataa, eh. Kinaartihan sa tanan. Ikaw dito, sure jud ko nga na-board ka danis bay. Kay wala kay laag-laag, makalaag ra ka og manimbata. Manandali, uban ta. Huh, naunsa po ni wa may muuban na to maglaag. Lalabhala mo dani ha. Jipre, dali na. Sige na makagkatuog diha. Dali na og dali kay manglaag ta. Han, maglaag na ta. Ato tagmol, unya kanawa, magalingkot ta. Okay ka? Sige yan, Bish, kay board na lagi pugudan ng bahay. Yun, dyan, igang nga rabachid. Pero magandam sa kwa. Wala ako lagi ta, pero bantay po bat. Lingawa, ay! Han, lingaw kayo ba? Oh! So what's up guys? Kini nga video is sponsored by 1xBet, ang number 1 betting website nga pwede ka makakwarta. O mo register mo, click lang sa link na sa comment section o gamitan ninyo ang promo code nga JIPRE. Unya, naani daghang duwa nga pwede nimo duwaan o pwede po ka mo bet anay sa NBA, PBA o uban pa. O dali ra pod kaayo ang pag-cash in kay gamit ra ang GCash o unsa pa mo dugayan nigo. Hala, register na.